Good morning sa mga viewers, mga idol ako tanan nga matinabangon. Ang atong ibanghilyo karon July 4, 2025. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ibanghilyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Hesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sulod kanako." Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo og miingon sa iyang mga tinun-an, "Nangaon nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nagingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy, kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang pulong sa Ginoo. O mga idol, mga igsoon ko, mga followers, nabati na to karon ang mga pahimangno sa Ginoo sa iyang malaang kasulatan nga nakita ang Ginoo og usa ka kobrador sa buhis pareha ng mga maningil sa mga nasa balaod. Aniya unya giimbitar niya ug gipasunod. Unsay may buot kasabot ana nga hasta mga makasasala niduol kaniya ug nakigsalo sa mga kaon, unsa sa mga pagkaon niya, unsa may buot ipasabot ana? Ang gipahimangno sa Ginoo kanato, ang paghatag kanato og maayong kinaiya sa mga tawo nga mga nasalaag sama ni mga drug addict, mga strikto, mga ngiladog batasan, kinahanglan ato sab kana silang iampo. Ato kanang praktisan og unsaon nato pagigugma nato sila, kay dili man ta ka tabang ana nila og financial, physical, arira ta sa spiritual na ato na silang iampo. Kay sama sa gibuhat sa Ginoo nga iyang pahimangno kanato sa iyang balaang kasulatan karong adlaw sa Ebanghelyo nga wala gyud siya moari aron sa mga halad, kundili ang mga kaluoy mo iyang og kaluoy. Once nga maluoy ta sama sa Ginoo, naluoy ta, di ba gipang-ayo o kung sama sa Ginoo, di ba naluoy gipang-ayo ang mga masakiton, ang mga bakol, nakalakaw, ang mga paralitiko nakabarog, ang mga buta nakakita. Pulos na sila makasasala kay gipangsilutan naman na sila tungod sa ilang pagkadautan. Kay naa man nas gipadayag ang silot sa atong sala, kung dili kamatayon, kung kasakit, maura na. Once nga moabot ng mga problema ug sa atong kinabuhi, ato nang hinumduman nga naa detay ato nang una-unaon suda to tong alimpatakan o kasi nga ay naa detay mga bati tingali nga mga binuhatan baron sa atong mga isikataw, sa atong silingan. Kinahanglan gud nga ato gining tun-an sa tagsa-tagsa nato kagalingon.
Kay wala kita magpakatao ading kalibutan na para lang hayaw lang. Normal ka na aron sa atong kalibutanon nga kayumtang karon kay na may daghang malingaw man ta pero isintir na to ang Ginoo ug sa iyang mga kasuguan ug sa iyang kabubuton kay aron mahimot ang Ginoo. Kay sama ng mga mangayo ron ug mangayo sana manaygon waran di na kina sakit nga mahatag tanilag mga 5 Gs 20 mga na o di na kina sakit para nato sa to di na kina makap ug dato ta di na makapurdoy nya mo commentan ta nila sus nagkuan pa na sila dito na mugha nang guna mga kwarta nagpabuo di maunay mga basic nga gihatag Ginoo nga kamao basag kunot ta maluoy ana ug atong ibalik ko no atong ibalik ang posisyon kitay na sa ila nga naon sad ta yung unsa kay feel na to no mo nang kita magtinabangay ta ug kanang gi part nga na wata ka ila sa mga tao unsa nga nagkinahanglag tabang di kita magduha-duha sa pagtabang kay mao ginay gusto sa Ginoo kanang kinasing-kasing nagingon magasiya sa iyang malang kasulatan nga bisan kuno imong suod nga higala dili makahibalo sa imong pagtabang mao ni gusto sa Ginoo pare sama nang pagampo magampo ta nga dili ta maglingi-lingi maglingga-lingga mga iyo tag grasya sa Ginoo nga malamdagan at kaantag usingan pala diya ang atong isintro ang atong Ginoo piyongon to mata aron dili ma-distract sa uban mo concentrate ta. Di mao ginay-ganahan sa Ginoo kana kinasingkasing gid nga magpakiluoy ta pag-ampo o mao sana nga once nga ang kana makaluluoy sa kita naon ato sana silang kaluyan mao na kita magpakiluoy o di kaluyan sa ta Ginoo kay naluoy sa ta sa atong isig tao mao na nindot nga pamagi ato nang praktisan sa atong mga kabulingon aron maghigugmaay ta ang ganahan sa Ginoo magkahiusa magkasinabtanay ang tanan niyang mga binuhat mga tao diri sa kalibutan sama gud ang mga pulis mga military sa parang uban diha di ba sawa para sila mulampos sa ilang kurso nagagi ginag mga training daghang kay mga training mga malisod sa panadiha hasta ng mga maestra gani maestra engineer sa pana doktor mo agi pag-take exam, board exam, mo sa niya ito unsay o 10 commandments na pulo kasugo ra gikuan sa Ginoo nga makabot na to ang kinabuhing dayon ang gingharian sa Dios kay tuwa na gianda ang Ginoo na to ngaluna ato sa langit ngano dili man ta maningkamot ato lang gipilabi ang atong kalibutanhon nga maghayaw lang ta Ginoo daghang mga tentasyon diri sa kalibutan pero ato gini sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo. Samtang dagmata na to, manalangin din ta magpasalamat. Kay buhi pa ta. O di ka to magpasalamat sad ta sa tanang grasya nga atong nadawa sa tibok adlaw. Magmaura ka to guys ang akong ipainom do mga idol. Og daghang salamat and God bless.